Sako naman eh. Queenie! Alin ako dire? Samay na po kayo gibuhat. Natay problema. Ano man? Ang ticket nanubra usa. Nanubra? Pre. Nanubra yung ticket, pre. Nakadungog ko ba nga? Kanang, sa mato magamag Hong Kong. Oh, at may Hong Kong side. Hong Kong Disneyland. Total, nanubra mo na yung ticket. Akuan lang na, pre. Naday kay passport. No, ibong. Kompleto ko, ibong. Nagaling ko siyumani, no? So money. Basimple money. Nagi-promise, oh. Huwag ko na mo. Kompleto ko, nagaling ko yung bank account gali. Saman, pakitong di ka. Oh, pre, sige na, pre. Sige na, Kompleto mga kamo. Baka uban lagi ka. Awan. Sige na lang, uban mo na ito kay... Kompleto pa po siya. Unya, sobrang po itong ticket. Di naman na pwede maulit. Bawal naman na ma-refund. So ato na lang ubanon. Kaya ron, bibo pa ito sa tuwakuan ba? Sige, uban na nalaman na. Sige. Oh, isugot na si Queenie. Mahal to sila Hong Kong. Buti ka man. Ano? Di na pwede ka di ko kauban. O sige, isugot na si Queenie. Basta sure ka, kompleto ka ha? Lagi, kompleto. Salamat kayo, pre. Salamat, gino ko ginawa mga mukauban ko. Isa. Di ba bago nanganak si Camel? Ay! Oh, di ba bago nanganak si Camel? Oh. So, papa na ka? Oh. Kunya, manunguban mga sa amo, imong biyaan tayo, imong inahalog, imong bagong anak. Ay, pasensya na jud ka, tandi ka kauban, bilin na ka dire. Di, may ka pa ba naman, bilin lang ka, pre. Ayaw na nauban na. Okay ra, lagi na lagi mo may problem. Bilin lang ka, pre, kaya imong mag-ina, pre, imong nanon, naina, pre. Oy, pre. Mga tubog Hong Kong. Oh, mga tuwing Hong Kong. Namoy free nga ticket. May sobra ko sa kao. Di ba ni kauban no? Dili. Ayaw na kuban, pre. Ayaw na kuban, padayon lang pangitan, pamista dito sa ball, pre. Pre, Dito na kayo, sabak kayo, dito ba? sabak. Makabalos ako niyo mga wow! Super LG! Pre, ako na lang dad-up, pre. Wala ko'y bagong nanganak. Sure ka? Oh, sure ko. O yan, sugtan kasi yung asawa. Oh, nisugod, nakabot kay kong ball, no? Si Lusa naman to. Di ay, nakabot kay kong ball, pre. Ako na lang isa ka-ticket, pre. Isa lang, pre. Pauban ako. Sige na, So, sige na, lagi pre. ka. Sige na, pre. Lingaw kayo ni ba? Lingaw kayo ni. Aron Chen, anong hino Chen? Sigihan, pauban na nalamanahan kay rong bibot ta. Sige pre. Subot mo si Queenie pre. Sugtan mo kasi pasawa kasi Chinchin. Sugtan ko, pre. Sige, pag andam na, pag ipaki na kayo, Andam na malagyan na ganito. taog ma. Sige, sige, pre. Sige, pre. Kihot na na imong saging. Pay attention! My word for a man to love. After things family, to deny you. Yeah, sing it, King Tom Cruise. And the visions of their being prepared.
Guwapa! Ang asawa naghilak, ang bana nagkamera. Friends, fill your heart with celebration. Unyahan, musta ba itong laag sa Hong Kong? Nalingaw ra ka. Ay, lingaw ka, Joey. Arang nindo na silang mga building dire. Dagko kayo no. Pero ay saan? Asa na siya pariri? Apoy pre.